Hello Mother Father, this is Master Singh. So atong portion karon kay tambag ni Master Singh. Okay. So karon panahon na lisod na jud kayo patakao kaon. Oh, yes. Karon mamahaw ko. Kanitanan linuto li sa prito. So ayo kayo patakao kaon na ni Perbinti. Kay galwan, dili ni siya maayo sa ato ang kalawosod. Okay kayo, di ba? So ayaw mo kaon kayo ani. Labi na, expose kayo siya sa inflammation. O kanang kinatawag o kanang bulapot ang imong mga dugo tungod sa iya mantika. Mupaspas ang imong pagtigulang. So mo na tinuod yun. Likayi jud di mga inganing kasing pagkaon labi ni inganing pork. Kanining biplog ang iprito. Bulad. Sus, gabi kayo di kaparat. Tinuod lang jud. So, ayaw kayo si Bukawalan ha? Diba di na ha? Okay. Pasalamat lang mo sa ako ha. Pag-comment na lang, okay na kayo na sa ako.